karon ka pre totoo. Tuhan yung kahugna hangap. Wa di ko kabawas nimo. Tungod sa gudan ni pareale ko. Karon din ay mahitabong ako pa nagdadaon sa pareale, ako pang papilapilo sa ko ang mga pangwarta. Himuong assistant din ay ko padahan na iha mga atik-atik para makakauban sa nako. Karon moadto dito sa agianan dito to. Eh gusto ko makabawas kay pila na makakwarta nadani tututong din ako. Wa ko kabawas ba? Imbes kami may mangilad. Kami man may kwartahan no. Sa karon nagdaan sa kog mga props ako dire. Kay akong hagos tututong. Ako sa challenge nga pabtik kay mig mata. Kisay pinaka-abtik na mong mata. Mao im palarang mananaog. Mao nang karon. Nag-withdraw na sa kog sa bangko na sad. Hapit na gyud na mahurot ang suot sa kong bangko. Tungod lang aning puhunan na to aning si pangilat nya wag tay nahimo. Karon din ay ko musugot nga si Pretotong nga pa magkwarta gusto ko hinahinay ko nagbawi ng kwarta nga akong nagasto nga to niya. Ita na sa kong kinabuhi eh. Wa na dyan kakampi. Laay na dyan ko na kinabuhi aba. Pirmil lang kong maglakaw-lakaw nga mag-inusara. Ang akong kumpare nga si Tatay Pisot. Wa na dyan po ko niya tagda. Tungod sa mga kapalpakan sa ako ang mga buhat. Binulay o style ba. Di maminag mga instruction. Kinisang kabugo usahay mo. Kaya makapadagdangan. Ano yung mas bayag ito? Purag gibusit ko ng kinabuhi aba. Ultimo gani bulsa, wa nagi kwarta. Pre! Pre! Ang tawag naman sa ka? Gani, sa asa mo ka? Ilo, kita may na itulo. Saan kayo? Nagwatan mo gusto. Daghan bitaw. Pag kung na kung idrong buanga ka, pilo ko ng simod mo. Kung saan naman pwede plano ni mo, pre, nga, magngita na. Nganong utana mo ka? Isip pagutana. Suko, minong ka pangutanon hinoon. Natural na mangutana. Kung suko mo ka, mangutana na ganing tao ba? Asam ni kapadong di ay? Ay, nandiyan ako, pre. Wala kay labot, ani akong pangwarta ron, pre. Kini akong pangwarta ron, solo-solo lang ni. Di na ako magsik, panapa ng mga tao, way ayaw, way mga utok. So, bugo kayo, bulay, og, tanan. Di na ako mudaan ng klaseng tao. Dili mo, pre, kay nato mo gutong sitwasyon na to, kay waman mo man sakto sa sitwasyon. Karon be, unsa man na imong buhaton di ay? Nangutana mo ka? Asam ni ka Apil-apil sa ka? Nangutana lang ganita ba? Di bawal na yung mangutana di amigo mo ta. Kumpare pa yun. Ako, nakaplano ko pre. Imubaws kong pretutong. Ako tong bawion ang tanang kwarta nga nadani pretutong rin ako. Tungod ano mo kabulayon mo? Ha? Oo. Si pretutong ron. Akong atangan dito sa agianan, di atunahan. Unya pre. Ako siyang hagdon. Kung kinsay, ako siya challenge nga paabtik kay mis mata. Pabtikay? Paabtik kay mata pre. Kay ako pre, abtik sa gumata niya. Kinahanglan makakwarta jud ko ani ron mabawi na ko ang kwarta ni pretutong. Nga iyang nakuha rin ako. Tana pre. 100% na pre makabaw sa tana. Kung pabtikay na sa mata pre, ako'y the best na pre. Ha? Hapsan yan ang bangko no. Sutian ta kasi pre ha. Imagine lang pre. Tungaw pre, ngani sok-sok buganan sa usawa. Wa pag ihubo ang pantik, kita na nako kung asa pitong tungaw. Ha? Tungaw? Grabe paghambog wa. Tuo kang mutuo ko na imong mga istorya, mga bulatik nimo. Kana imong istorya pre kung mutuo ko, mamong-among ra ko na. Sus, ako nag-expert na. Sutian na lang ka, kana mabaya maglakaw diha pre sana pre. Kibaw ko kung si kulong pantik. Wa pag ko kita gihubo na. Ayati ko Tinuod na pre, ako'y pinakadabi sa mga inanap pabtikay sa mata. Yes, klaro ta kwarta ni. Kwartay ta pre. Kabaw sa kita ni pre. Nyag. Nakay kwarta ni kapusta. Wala sad. Mao na diha unsa may kagamit anang imuhang kaabtik yung mata kuha kay kwarta. Pangita kwarta. Di tigay lang sa punan pre. Bawi man na. Bawi. Sure ka mabawi. Bawi lagi pre. Lagi sige lang. Oh, pila masad. Ay, ikaw may hibaw pili mo hatag na ko nga punan. Pinbahinon ta na imong kwarta di ha. Mil, 3,000. Na kana. Wala 4,000. Oh sige. 5,000. Kani. Sige. Ingani Roma. May bawon ta preton nga kasi may bawon ta preton kung sabot ah. Ay una dito kay dili lang musunod nimo. Ako ni bahala na saon ko pagdiskarte. Imo atos pretotong. Atuon ako. Teka. Ako na sigasigon sa pre. Sigasigon ako inom. Ako nga gyud ang diskarte nung buwan ka, di ta mapalpak ka na, di ta ma Atuon ako pre ha. buguor ba kay kakumpare. Atuon na ako lagi. Atuon lagi. Mao ni instruction mo, atuon ako si Pantutong. Ina nga to ka. Dasigon ako. Oy, kare bahala dito. Sige pre. Ako inom na ako. Padali ka pa ko hindi ka check taberot.
Hasta magalingawan ako atong trabaho sa kunduha ka kumpare, pabraytay. Ako midagan kay kwarta, nakapalit na kong bagong cellphone, di pag sobrang 3,000. Ay pamasin ko na sa merkado. Hoy, asam ka pre? Siyempre naman, nakapalit kong cellphone, napakoy sobrang 3,000, muadto ko sa merkado, mag-happy-happy ko. Happy, cellphone. Nakapalit kay cellphone sa imong ka, bright. Pero Siyempre karon be, naman. karon be, hagiton ta ka, hagdong ta ka. Ha? Unsa man imo hangagad? Naay bagong challenge si Parintolis sa pagtikay sa mata. Tan-aw na itong mudaog ba ka? Oh, katawa mo. Challenge ba abti kay sa mata? Oh, Sultian talaga pre. Og kana man gani nga challenge pre. Kasdan ko na pre. Kay ako mo pinakaabtik og mata sa mua. Ultimong bunhok nga maglupad ni lukso ngadto sa balhibos manok. Kita pa nako. kagkama sa'yo. Kasimple na mo nakita. Bunhok. Be, mao mo ka na imuhang abilidad ka. Nga abti kag matabit. Magpapota, magkuntisa, mag-atong doon challenge si Parintolis. Tanahon to kasi mo daw na tunduha. Asa meron sa Parintolis? Ito ito ay. Nakatatang na tunduha. Ina ko mangita kong kontra dire. Daog ta. Tana. Tana rin. Mapunan na sa niro. Pagdali. Karos. Nangako sa akong area. I-plaster ako ng dadali. Kikinhanglan. Ni-abot nila ni Pertutong ni Perali. Naka-plaster na ni. Kiningon mas Perali nga. Maon ni ngayon nga makabawas mo ni Pertutong. Plaster ako ni daan. Tanaw na to karon Pertutong. Kung kanay mo nakuha ang kwarta. Ha! Mapawi na mo hinahinay. Aha! So tara. Hoy! Pre! Nanang mabuang. Kabawas ko ano. Dali mo. Pre! Hoy! Nakalagi mong duha, pre! Ay, siyempre naman. Kaya adto man ko dito sa lingkod na, pre. Balay, pre. Padong tako sa merkado. Ay, nakakuno sa may... Nakakuno karoy... Challenge nga pa aptikay kuno sa mata. Onya, ako ni... Isa miningon mo nga anak ko challenge sa aptikay mata. Ako, pre. Ano ka balulay ka, pre? Ang kay kita mo ko nagbitbit kag kwarta, nagbitbit ka ana. Kini. Na siplatan ta ka. Ang kini ka ko ang challenge para raon tanis ka ng masilingan na to baka ng mga agi ba. Nya, kamo may unan dire kung musugal kini sugal-sugal ba ni pre o ka kanin sugal-sugal ni? Pre, mauni akong paborito na pre. Tanawang ang nimuhang challenge ako. Naka-cellphone ko, nabilan ako 3,000. Kasi hindi ko nang bukang. Kung buhawa ka ron. Sige. Satig ako na. Kini ra ba siya ka challenge pre? Sayo ra ka pre. Tulo na siya kaputi nga lingin. Ang luyo ni pre, dili na siya pareha og luyo. Ang uban blue, ang usa do na siya nga bunakid. Bunambay. Ang atong challenge ani pre, paabtikay ra sa mata. Ay, ako paabtikay pre. Ako ra na i-scroll pre. Ang inyong patdan kung asa dapit ang katong dunay suwat nga bunakid. Sige. Ya ang pamagi sa kuan ni pre, ang pamagi sa kustaan ni dinagkuay ta sugal 1,000 pataas ta. Way problema pre. Pero yun ana ang patakaran mo pre. Og mapildi ko pananglitan, diri ko mapusta. Ako imong daog. Nya, og pananglitan makadaog sa ko, nya mapildi siya itangan mo puno baka. 1 by 2 ni siya. 1 by 2 na siya kay ako may nasilbi bangka. Kung mapili siya, ang ihang pusta, anha nimo. Nya, ako makabayan sa kunimo. Sige. Siyempre kuno ang makadaog gani, double impact ni. Sige. Double impact. Sakto gid akong budget daan. 1 by 2. Sige ya, ready na. Sugda na ta. Okay, so ato pre. Sultian ta lang gano. Bisig magmahay mo ba? Dili, kuan mi pre, lingaw ni pre. Basta si Prali, ako lingaw ko ni kwarta. Di ko magmahay pre. Halinis kong manok pre. Ako kini kwarta ko pre, lingaw ro gud gina. Nanobra ra akong kwarta sa mua ba. Tanaw para pre ha. Tanaw ha. Tanaw pre. Ha? Atong anaon, lingon. Okay, ready na mo. Uptik na ba kay kamo? Sige. Okay, larga bula. Whoops. Asa man ang kuan, asa man ang yan lang pre para asa man ang address pre ali. Kitaan ginito na kong bunhok ngani batog sa balhibos manok kani pa. Yari na sa ko. Diha ka. Okay, sa ato na ukban. Sige. Primero na to ukban. Pak, wala dire. So karon ato ukban re. Pak. Oy, wala.
Oy, daog si Pare Ale, daog si Pare Ale. Puno ka, pre. Puno ka kalibo. Kuhan ba ito? Puno ka kalibo. Okay. So, sugal. Okay, larga. Fair play dira sa tunga ang dunay suwat. Up. Wey! Oh! Wey! Oy, ay. Okay, larga. Putsa, sugal. Ako'y una. Idosmail ko ni. The smell. Kanang sure na promo pa. Oh, siyempre naman. Basin taga-ati kag chance nga balhin mo na nimo imong kusta. Why chance, pre? Basi magmahay ka ba? Sus, sold the bold. Og sa in English pa lang. Sold the bold. Okay, atong aplihan. Ang atuang sugal. Hop, diri ta mag-una. Hoy, wala. Diri ta. Oy, daog si Pertotong. Ibutang Igusmil. 1/2. Another one. Masimpiat pa ganing one doon. Igos ko mo. Okay, larga bola. Hey, apay. Rap. Asbon na to, asbon. Hey. Oh, wala. Okay, sugal. Kasdan ko na, pre. Kari ko, pre. Pila na mo, ha? Okay, ato na ang ukban. Ha? Sa dili pa rin ako ukban doon ako ya. Himang no gamay. Basi niya doon na mo yung mga gamay pagmahay. Tagaan patambog mga 30 minutos sa paghuna-huna og tarong pasin inyo pang mabalhin ang inyong gipusta. Saman, inyong ibalhin or final lagi ni? Ha? Final na ko, pre. Bahala na, Final lang mo kanya. Lisod gining magmata na to nga makakita dayon sa bunhok ni Liloksok dito sa Okay. Ano yan na? Mo'y hap kog 5. Oh. Para doon na pa mo'y chance nga ibalhin. 1 2 3. Ikaw, pre, masing ka na pakibalhin. Di ko. 4. Di yun yung balhin, pre. Di ko. 5. Ukab na, pre. Ay, wala. Uy, Wala. ayaw lang bitaw diha. Ayaw lang diha sa tunga. Kuangan pa ka na kung 4 mil, pre. Kuangan pa ka 4 mil. Si Manny ang imong utang. Mato ka merkado. Mato ko sa merkado. Magkita na ta dito. Yeah. Bye-bye, pre. Ay, pre. Ingnan ka Okay, na pre. mo. Sunod na sad. Ay, pre. Ayaw, pre. Ikanti ka kang mata. Ipaspasan man nimo ka na anasan. Hindi na ko maklaro ako sa pita to. Naabay paspasong mata. Dapat kupaspas kang mata, pre. Bisag unsa pa nakapaspasong kamo. Maapta na. Itabunan man sa imong kamot. No. Ano?